Sa pagtindog, isip, pagtahod, sa pagbasa sa balaang kasulatan. Ang atong pagpamalandong ni ini nga buntag, kinatlok kini sa Ebanghelyo sa atong Ginoo sumala ni Juan, Kapitulo 20, Versikulo 17, nga nagkanayon, miingon si Jesus kaniya, ayaw pagkupot ka na ako, kay wala pa ako makakaya ngadto sa Amahan. At tuwi hinuon ang akong mga igsuon ug sulti sila, nga mukayag na ako ngadto sa akong Amahan, ug Amahan usab ninyo sa akong Dios, ug Dios usab ninyo. Busa, miyanto si Maria nga taga Magdala sa mga sumusunod ni Jesus o gisultihan niya sila nga nakita niya ang Ginoo o gisulti niya kanila ang gitugon ni Jesus. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulo. Ang baliliog bulan malaya apan ang pulong sa Diyos kulungtan. Ang maliliyong bulang malaya apan ang pulong sa Diyos kulungtan. Help Sunday and Ascension Sunday. Mga kaigsuunan, gamay lang nga pahinumdum alang kanatong tanan. Dili nato hikalimtan that after sa pagkabanhaw ni Jesus, namatay siya, on the third day, nabanhaw siya, uihap kita o 40 days gikan sa iyang pagkabanhaw, mao kana ang iyang ascension. What is ascension? Ang ascension, mao ni siya ang ang pagkayab ni Jesus padulong sa langit. Jesus Christ ascended into heaven. And what we are looking forward into is when He will descend from heaven, munaog na usab siya, and then take us up, dadon kita niya sa iyahang himaya. Dadon kita niya sa iyahang gingharian. Ang picture, mahitungod sa iyang ascension, Jesus Christ together with His disciples and apostles and followers, men and women, they gathered sa Galilee where the place of Jesus, diin siya nakasinati og dakong kalipay. Unya, niingon si Jesus kanila, ako magakaya padulong sa Amahan kay alang ako dito. Ako adto sa puy-anan sa akong Amahan, nga Amahan usab ninyo, sa akong Dios nga Dios usab nato. Mao kini nga mga pulong ang iyahang gisulti, nagpahinumdum kanato nga siya gayud mukayang umuadto dito sa kalangitan. Unya, human kini niya gisulti kanila sa iyahang paghinay-hinay, no? Ang gisulti ni Lucas, hinay-hinay siya nga ginabayaw pataas sa langit, hangtod diha sa mga panganod
nawala si Jesus. Unya, sa hinay-hinay siya nag-ingon, panlakaw kamo o isangyaw ang akong mga pulong. Ako nagasugo kaninyo, isulti sa tanan nga ako ang Ginoo, ang manluluwas na matay ako o nabanhaw pag-usap o karon magakayab aron sa pag-andam sa mga lawa o puy-anan alang kanatong tanan. Katong usa ka usa ka nahitabo sa Amerika nga nakita nato sa TikTok during sa usa ka worship, ang pastor nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, and then adunay murag 7 years old nga bata nga na-disturb sa iyahang sermon. Kay how come nga ang pastor nag-sermon about probabilities? So sa tanang nag-eskwela sa STEM nga strand, mabalani nila kung unsa ning probabilities sa statistics, no? Unya, ningon ang bata, how come a probability can be equated diha sa pagtuo nga ingno nato, ingon niya, science is about fact while faith ang religion about sa pagtuo. Mao ni nga nag-ingon gyud siya, dili tinuod. Medyo dramatic kay during sa sermon sa pastor, nitaas og kamot ang bata og nag-ingon, ang imong kinasulti dili tinuod. Apan gi-welcome siya sa pastor og nag-ingon, kabalo ka dong kanang imong kinasulti mahitungod sa science is tinuod ka na. Apan dili ba pwede nga ang science og ang religion magkuyog? Naingon siya, no, because religion is based on faith while science is based on fact. Unya, naingon ang bata, and I prefer diha sa factual na information dili sa pagtuo. And then na-amaze, na-surprise ang bata kay giingon sa pastor, wala makakahibalo nga ang theorist nga si Charles Darwin sa evolution nagatuo sa Ginoo. Dito na siya ang bata. Because according to our faith, according to the study of theology, the universe is created by God through science. And because God owns everything, He controls and makes everything possible according to His power. Unsa may kalambigitan ni ini sa atuang ascension? Gusto nako nga ato gayon kinikuptan tungod kay ang atong pagtuo may tungod sa pagkabanhaw o matungod sa kinabuhi ni Jesus nga anak sa Dios o atong Dios, ang kalangitan tinuod gayon. O ang himaya nga gisaad kanato mahitabo kana tungod kay si Jesus mismo nasaksihan sa iyahang mga sumusunod o na-record kini sa libro sa mga Kristohanon diha sa simbahan nga ang Ginoo pinaagi kang Kristo Jesus gibayaw padulong sa kalangitan o kining balaan na pagbayaw kaniya angay gayud nga hinuktukan o atong kuptan kay kita sunod ibayaw usab susama ni Jesus. Kung ang daghan dili motuo ni ini, kita nga mga katawhan sa Dios ato kini ginakuptan sa atong kasing-kasing. Kay usa kini kamalipayon
nga kasinatian nga moabot ka nato, that one day our Lord Jesus Christ will descend from heaven. Mukanaog siya. Mukanaog siya, unya iya kitang lalinon or dadon niya kita sa iyahang puyanan. Ang iyahang ascension, i-observe kini na usa kasolem o balaan nga pagkayag ni Jesus. Tungod kay nagluhon ang mga tinunan ng mga babae o lalaki, unya nihangad sila sa langit o ilang nakita ang glory o himaya niya sa panagway ni Jesus, unya sa kaliblang na wagtang siya sa ilang pananaw. Apan ang mensahe ni Jesus nag-ingon, ayaw kamu kahadlok or kabalaka kay ako magabalik aron kung asa kamu dito usab ako. Then starting today, muihap na sadda og 50 days. Ugma, magsugod na usab ta ang ihap, and then pagkaabot sa 50 days, mao kato ang fulfillment sa gisaad ni Jesus nga mubalik siya. Ug diha niini sa presensya pinaagi sa Espiritu Santo. Mao kini ang mga tilimadon o mga matalinghaga nga butang nga nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo o sa iyang mga faithful nga mga followers sa unang panahon. Mauni nga adunay daghan nga mga theories, mga theological explanation mahitungod sa second coming of Jesus. Kay ang usa niini mao ang gituuhan nga nibalik na si Jesus o ang Espiritu Santo na anakan nato. Apan sumala pa ni Apostol San Pablo, ang usa kabalipayon nga pagbalik ni Jesus adunay madungog nato nga trompeta. Ug ang tanang katawhan sa kalibutan makakita kaniya. This is definitely an amazing thing. Kay nga naman, dako kaayo ang kalibutan. Unya si Jesus mukanaog gikan sa langit, o ang tanang mga mata makakita kaniya, ang tanang dalunggan makadungog sa pagtingog sa trompeta. Usa kini ka amazing o makataling katingalahan ng butang na mahita mo, and we look forward to seeing it. Nagapaabota nga makita ang ato gayon nga maeksperyensyahan kung unsa ang madaugon nga pagbalik sa atong Ginoo. Walay, there's no such thing as ascension without believing that He will return, that He will take us up and bring us to His kingdom above. Katawhan ang mga pasali o ang mga pahimangno sa balaang kasulatan mao kini. Magmalig-on kamo. Be strong in the Lord. Unsaon nato, unsay buhaton nato aron nga kita mamahimong lig-on diha sa Ginoo. Ang ingon, ang pasali o ang gisulti iaghat ni Jesus, magmalig-on kamo. When Jesus promised and declared this, commanding us to be strong, wala siya nagkulang kanato sa pag-provide sa iyang presensya. Kaysa higayon nga ingon siya, magmalig-on kamo, iyang ihatag ang iyang Espiritu Santo. O ganyang gisaan ang pulo nga nagkaingon, kung asa ka mo, dito usab ako. Usa may buot, ipasabot niini mga kaigsuunan.
in moments of sorrows, in moments of joy, diha ang presensya sa Ginoo. Sa tanan natong mga kasinatian, na ang Dios kauban nato, mao kana ang katumanan sa gisulti ni Jesus nga kung asa ako dito usab kamo, o kung asa kamo dito usab ako, presensya kana sa balaang Espiritu Santo. So nga naman, usahay makaingon ta, Pastor, naluya ko sa akong pagtuo. Naluya ko, Pastor, tuod sa unpleasant ng mga kasinatian na nag-aabot ka na ko. Apan inong dumikini, maluya kitang tanan tungod kay nagkulang ta sa pagtuo kaniya. Kay sa batang higayon nga makasinabi kita o mga pagsulay sa kinabuhi, mag-murmur ta, mag-yaw-yaw ta, mag-bagot-bot ta, nganong man, mangutana ta kaniya, Lord, nganong sige naman lang may makaangkon o mga pagsulay, mga pag-antos sa kinabuhi. And yet, wala ta nakapamalandong that He promised us that He will be there for us no matter what. He will lift us up no matter what. If we are down, agakon taniya o ipataas, ako magaingon, be strong and have faith. Magmalikon ta o gangkunod nato ang pagtuo ngadto kaniya. Ikaduha nga gisulti ni Jesus kanato, niingon siya, isangyaw ninyo ang akong mga pulo. Magbautismo kamo sa daghan nga katawan, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Kini nga mando kung atong una-unaon, who is Jesus to command us to do this? And who Jesus was to command His followers nga bautismuhan, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo? The authority, all power, tanan gihatag na kaniya, mao nga siya nagkanayon, go, panlakaw kamo o isangyaw ang akong mga pulo. Kini sa kanunay, ako ang ginasulti ka natong tanan to remind us nga sa batang karon o unya nagasangyaw ta sa pulong sa atong Ginoo. Dili lang nato mabantayan kay ang ingon pa ni Martin Luther King, usa ka Kristohanon nga magwawali, nga nagkanayon ang kinabuhi nato susama sa usa ka open Bible, that everybody anytime might read us wherever we may be, we preach, or maybe we cause pain unto the Lord. Mauni ang atong bantayan sa kanunay, kung ang open Bible nagapadayag kini nga mabasa kita sa daghan, makita kita niya, makita kita sa katawhan kung kita bagayon nagasangyaw sa pulong sa Ginoo, na higugma ba kita sa atong isig katawo, unya anaba ang pagpaubos ka nato. Nganong importante magina Pastor, o nganong kada Domingo sige dyan ka remind anang pulong pagpaubos kamo kanunay.
unsa may naa ni anak nga pulong, unsa may ato maangkon kung kita magpaubos. Usa ka part sa among graduation ceremony this coming May 26. Adunay part nga Thanksgiving message. Diin ako ang in charge sa graduation program. Ako ang sa tanan-tanan gikan sa recognition hangtod sa graduation, ako ang in charge. And then sa commencement exercises, adunay message of Thanksgiving. Ug akong ipasulti ang amo ang president sa student council sa college. Nag-ingon siya, "Sir, imo bang i-edit ang ako ang message?" Unsa man di ay ang imong ipangsulti kung kay tagaan man tika og chance nga magsulti. But remember, message of Thanksgiving. Unsa ni mo pag-express imong pagpasalamat sa mga tawo dinhi sa college? Nya, niingon siya, "Nabakoy ang ayan pasalamatan, sir." Isa ka, "So much, daghan kaayo. Sir, kabaluman siguro ka, ang among department chair kontra namo, ginapersonal na mi kanang ingani-ingani tanan." So dito na naggawas na ngit-ngit sa bata. And then, ingon na ako sa iya, "We have to do this og atong daugon ang dautan pinaagi sa pagbuhat og maayo." So ingon ko sa iya, "Pasalamatan ni Hinoon nimo sila aron nga diha sila mapildi. Mabuntog ang kaaway kung dadon nato sa pagpaubos o diha sa pagpasalamat. Mao kini nga balaanon nga pulong nga giingon, kung ikaw mo tanom o kasuko sa imong isig katao, ang presensya sa kaaway nagmadaugon kanimo. Apan kung ikaw mo pasaylo unya mo release sa panalangin, ang kahayag, ang presensya sa Dios, ang balaanong presensya sa Espiritu Santo magapuyo kanimo. Then imo lamang ginapadayag nga ikaw iya sa Dios kung ikaw upasaylo, magpaubos o labaw sa tanan, mudeclare o panalangin ngadto kanila." So kini ng mga kasinatian nato, nagpahinumdum nga to go and preach the gospel. Lakaw kamo og isangyaw ang maayong balita. Lakaw kamo og isangyaw gayon nga ang Dios gugma og kini wala nagapasabot. Nga kung man lakaw ta manarbaw ta matag-adlaw, dala kag Bible nga gayon, "Oops, kani niya mag-encode na po ka, mag-trabaho na po ka." O kani, that is not what I mean to. Ang akong buod nga ipasabot, that we have to show to the world that we believe sa usa kapalaan o kamahanan nato nga Dios. Ikatulo nga punto nga angayan nato ngayon kuptan, definitely, ang unsa man ang atong ginatuuhan is not futile at all. Dili kini walay pulos. Kay tinuod gayon ang pulong nga atong ginakuptan. This is the message of the solemn ascension of Jesus Christ. Sila mismo ang unang mga katauhan sa pagkakita nga si Jesus kinakaya. Nangurog ang ilang mga tuhod o nagkaluhod sila na nagatanaw, naghimaya kaniya, "Gamhanan kagayon, O Diyos."
apan daghan ang pamutana nganong namatay ka man, apan nganong nabanhaw ka, apan nganong nahimo kang tawo nga Dios man ka, kana tanan gipadayag kung giunsa sa Dios paghigugma kanato. Mauna nga dili gayon una nga punto kagania, dili magmaluya ng ingon ang Ginoo, be strong for I will be with you. Second, go and preach the good news that I am your God. O nag-ingon siya, maulang gihapon iyang promise sa inyong pagsangyaw, ako mag-auban ka ninyo. Wala ang presensya sa Ginoo, we cannot speak of His word. Mamahimo lamang kini nga usa ka sabok nga tingog o sound kung wala ang presensya sa Espiritu Santo kanato. Walay ni maminaw og sayang lamang. O ang ikatulo nga gipasalig o gipadayag, pinaagi niini nga kasaulugan nato karon. Iyang gipadayag nga kita mga transient dinhi sa kalibutan, and our permanent abode is in heaven. Unsay buot na akong ipasabot? Temporaryo lang ta dinhi sa yuta ang atong permanente nga balay dito sa himaya sa atong Ginoo. Gusto ba kita nga mumuyo na niini nga permanente nga panimalay kauban ang presensya sa balaan nga Dios? Amen ba? Salamat tungod ni ana kay kita andam na gayon nga mumuyo diha sa iyang gingharian. Do adunay daghan nga interpretation may tungod niining kingdom of God. The kingdom of God is present, ingon sa ato ang doktrina, where faith in Jesus Christ is shared, where healing is given to the sick. Kani ang usa sa gihimo sa United Church. Sa dihang iyang ipadayag, nga gingharian sa Dios ana usab sa yuta. Nga naman, nga nung nakaingon man kita sa atong doktrina that the kingdom of God is present in this world, kay diha sa pag-ampo ni Jesus, niingon siya, matuman ang imong kabubuton dito sa langit, maingon usab sa yuta. Din kinsa mang kabubuton ang matuman din hikaroon. Ang iya ba sa kaaway o ang iya sa Ginoo? Of course, iya sa Ginoo. So, ang gihimo nato sa United Church, nitukod ka og mga hospitals na atay programa alang sa health nga kitang tanan matagaan ugiya kung usaon pag-atiman sa atong lawas. O adunay mga doktor nato sa simbahan nga nagahatag sa libre nila nga serbisyo tungod kay ang ilahang mga vocation and profession gasa kini sa Dios. So adunay Dr. Tonabario, ang pinaka leader niining Dr. Tonabario mao kato si Dr. Juan Flavier. Nakailangan mo niya itong gamay binuhat, no? Unique nga binuhat sa Ginoo. Kapila na nami ka beses itong na ako sa UP Diliman nag-eskwela for one summer, makuyog mi sa simbahan kay UCCP mansad ni si Dr. Flavier. Kada simba na mo sa Church of the Evangel sa UP Diliman, makita na sa nako yan, nahimo man sa senador usab aside na health secretary, nahimo po sa senator. Makita ni mo siya, mamumusta ka, good morning. Siya pa na yung muuna, dili nang kanang kuan, no?
dili ka na mapaabot kay uban as nito. Dili na sila munang sulti, good morning. Apat siya, mingan ka siya. Good morning. How are you? Welcome to our church. Okay, muana na siya. Unya, kung imo siyang ipasermon, kay nakaadto po na siya sa college, diha sa Midsayab, niadto sa na siya na naghihimo na mo silang siyang speaker, ang iyang isulti yun na ang mandate kaniya sa Ginoo, nga manambal siya kay kana ang gift ni God kaniya nga mutambal sa daghang mga katawhan sa baryo. Mauni, nga kita, aduna po tay version of ingnon nato Juan Clavier dinhi kay tay bisak. Kay naabot sa igasa sa pagpanghilot unya kinitanan iyang ginabalik sa Ginoo nga iya kini o gigamit lamang siya nga instrumento. This is what the kingdom of God is like and explain to us. Kung unsa man ang atong vocation, kung unsa man ang atong profession, whatever we have, if we share to everybody, magmalipayon gayon ang katawhan sa Dios. Mabali ang sermon ni Jesus, di ba? Niingon siya, ipaambit nga to sa uban kung unsa ang naa kanimo. Kay, balikon na ko sa third point, this world is just temporary and our residence is in heaven. Mauna nga nagdumag pa si Jesus sa pagpahimangno, ayaw ka mo pagpadaghan sa inyong sabi, kay kana mawala o mawagtang lamang, ugon sa ipulos sa inyong bahandi, kung maangkon ninyo ang tanang kaptangan o kadato sa kalibutan, nga mausap ang ikawala sa inyong kalag. Kawang kini mga kaigsuunan. Apan wala ka na nagapasabot. O sige, pastor. Di na lang may manarabaho, pastor. Di na lang may mananong, pastor. Oy, lingkod na lang may din. Paabot na lang may kanosami mamatay. Anyways, naman may balay sa langit. Maba na ang atong ginapasabot? No. While naata din ni sa yuta, ang pinaka lisod nga maangkon natong tanan is contentment kung unsa ang naalanta. Nganong dili man ta makontento mga kaigsuonan. Sa katong wala pata kanang naanad na ta kung unsa ang ato lang ginaingon. Makontento ra man ni kung unsa ang namalipayon mi, kung unsa ang anaa kanamo, kay kini ang ginaprovide sa Ginoo kanamo. Apan sa diha nakita nato nga dunay mga dato nga nag-ingon na punta karon, for unfair man ni Lord. Ang uban lagi, labi imong giprovide ang sa amo, ginamusra. Ora dili ni fair Lord. Dito na nagsugod nga dili na ta makontento. Oh, sige na kita guna-una. Labi man sa demo, kontento na lang ta. Bisag bulan-bulan na lang, gulay-gulay, okay na ta. Apa na guna-una, nagaingon, labi, ginunta po na eleksyon, no? Makontento ta kung unsa ang naaka nato, pasalamatan ang Dios, pildi na ang kaaway. Ang kaaway man ang sige gugugong ka na to. Uy, trabaho pa. Kakita nato yung silingan, no? Nanay Raptor, ikaw, wag hapon. Binabihira para malagpasan pa rin mo siya. Panunsa na yung purpose ni ini. Balikon na ako ang gisulti. Maunsa man ang imong kalag. Maangkon man imo ang tanan. Kung mausap ang ikawala sa imong kalan, alaon ka. That is the message
of the holy solemn ascension of Jesus Christ, reminding us to be strong, for He will always be with us, reminding us to preach the good news, and He will help us to do that. And third, reminding us that this world is not our home, for our home is in heaven. Ang Diyos nga balaan o gamhanan sa tanan, magpanalangin ka nato o pabilin ta nga magmaligon diha kaniya. Sa ngalan sa Amahan, Anak o sa Espiritu Santo. Amen.